Mga takobo nga gikan pa sa lungsod sa Alcantara nga gituang mga perlas gipakita sa GMA News. Panginaot sa nag-iyan ini nga masusi aron masuta kung tinuod ba kini o dili. Adi ang report. Dagko og bugat kining mga taklubo nga gituang perlas. Nakuha kini sa nagsuon nga taga-poblasyon Alcantara duol sa ilang gipuy-an. Sila nagtuo nga ang nakakaplag nini mao ang ilang mga apuhan nga mananagat. Mato ni Wilfredo Tumarong, 60 anyos, usa ka panday nga human nila makita sa kapuso mo Jessica Soho ang sama ni ini nga taklubo. Nagtuo sab siya nga ang anaa sa ilang posisyon, perlas ug nagkantidad ug minilyon ka pesos. Nga ini ang iyang kuan pirlas ba diay mura kog nakuan ba nga pareha mangini sa amua. Di among kita na pag-process nga unsaon ni siya mugawas, uban gi-grind man tumuto nga. Amo ni siyang gi-grind kay mura giputos pa man ni siya og bato bitaw. Gani gipakita nila nga mopuwa kini kon sigaan og flashlight nga mao'y timaan nga tinuod kining perlas. Ang matag usa motimbang sa maabot og 30 ka kilos. Basin kung swertiyon ko mo tinuod ba kung sa mga pag-process na nga mga mahalin ba para dili kay ingon nga naidungog-dungog ra ba. Apan ila pa kining ipatanaw sa eksperto aron matubagsab ang ilang mga pangutana kung tinuod ba kini nga perlas o kung pila nay edad niini. Kauban ni Demi Hernani, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.